Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Usa ka pawikan nga nangitlog ang nadiskubrihan sa mga residente sa usa ka baybayon sa Salay, Misamis Oriental. Mga residente nagtinabangay sa pagbantay sa mga itlog aron dili kini matandog. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikagubtan sa mga residente sa barangay Inubulan, Salay, Misamis Oriental, kining usa ka pawikan nga nabanla sa baybayon sa lugar. Sumala sa uploader sa video nga si Gio Binet nga pasado alas 8 sa gabi adlawng Domingo dihang nakita sa usa ka bata ang maong pawikan nga ana sa baybay. Ang maong pawikan nangita diay og lugar aron maitlugan niini. Pag abot og mga 10:30, humana siya panganak sir, nabantayan na mo nga luya kay ang pawikan. Then magkabalas-balas iyang mata, murag di na siya kita. So mo to nakahuna-una ko nga kuwag tubig sa dagat, yabaan. Among giliguan siya, dayon mura siya nahimasmasan. Dugang ni Gio nga gibana-banaang motimbang og 70 kilos ang maong green sea turtle nga adunay 12 hangtod 15 ka mga itlog. Sa karon ginabantayan kini sa mga residente sa lugar aron dili mahilabtan. Hinuon paghuman sa pipila ka oras, mibalik ra kuno sa dagat ang maong pawikan. Dili lang kuno pawikan ang nakita sa ilang lugar karong simanaha, kundi lakip kuno mga dagkong isda. Pagtuo ni Gio nga kini tungod sa kalimpyo sa kadagatan sa Salay. Naay ato ang shark diha. Og whale shark karon ang sighting diha nga karon nga week ga agi-agi diha. Og ang kana mong gyud nga area gyud is very rich in fish. Fish, squid, rich gyud kay na siya kay channel man na siya sa Kamigin. Gipaningkamutan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Apan subay sa Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ginabawal ang pagdakop, pagbaligya, ingon man paghupot sa susamang mananap. Di gyud nato hilabtan, dili nato patyon kay naani kaso. Og atog yung alagaan kay endangered species na sila. Kita na lang gyud mga tao ang maka-conserve ana nila nga di na mahurot. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.